So yun, guys. Atong hatagan atong asawa og buwak kay Valentine's Day man na yan, guys. Baratuhon lang ni buwak, guys, kay wa man tay budget. So atong ihatag sa atong asawa kay Valentine's Day. Tan-awon to, guys, unsa iyong reaction. Tara. Tara, guys. Part. Happy Valentine's Day. Eh. Kilig. Happy Valentine's Day. Alam mo ganon. Ha? Tawag ganon. Siyempre, pinalit para nimo. Dili ko an gusto nagpaon sa J-bar. Dili gusto nagpaon ninyo. Dili, eh. Pinalit na ko na. Oh, ang kinasing-kasing baya na ako. Ano? Dili pinalitan. Oo. Nya, ang Baho. nya, gahapon di ka mo dawat. Nya, karon ni dawat man lagi ka. Pila po ni. Ha? Pila po ni. Oh, tana pa man jud. Tagpila. Basta gihatag na nimo kay Valentine's Day man. Bagay nga mo na nang gihatag sila na ni. Mo lang gihatag. Para nimo. Na unsay mo masulti? Ah, gitagaan kag buwa karon Valentine's Day. Kay ingon man ka nga wala jud ko kahatag sukad sa una. Ha, Di ka katag karon po ni mo. mo gani unsay mo masulti? Flowers. Unsay mo masulti? Flowers. Unsay mo masulti nga gitagaan kag buwak? Nga masulti buwas siya. Ah, lipayan niya. Naibuwak. Ay basin din para pa paano na. Mo na ay mo ang asa man na. Basin ako ano ka part ba? Ah, Nami lang ka. Nami siya ka. Namnesia. Nami siya talaga ka. Mo na. Para Tarong dyan ba na ako, nimo. Judy? Yung mo lagi na. Wa jud ko mo. Kaila di kag Valentine's. Pre Valentine's kana ra ako mahatag kay wala pa man tay kuan. Ako Legit. nang simot mo. Oh, may na lang na. Ni baho uy. At least naibuwak na tulo Uy, ka pakapin chocolate. tulo ka roses, ha? Buwak na din. Wa may chocolate eh. Ah, may chocolate. Na kuan wa pa maabot. Pero matag may chocolate. Gi-deliver pa, wa pa maabot. Ano mo deliver? Gi-deliver pagikan sa kuan laing nasod. Eh, Kato, oh. Kakwala na eh. Wala ko na niyo. Ah, kana. Nay ko kuan na napay kuan na dili chocolate. Ano naman? Akong Oh, slash bro, gikan Julius ka. Wa may chocolate slash Ano, slice bread. Ano, all. Ako ray pinaka-high-tech ron ha. Oh. Happy Valentine's Day, chocolate o slash bread. Slice bread ka. Ay, slash bread. Buwak. Pero mo yun, basta busog ko aning pana. Ay, so wala. Pero pa, thank you. Ay, kasi. Ay, kasweet. Ay, kasweet. Palagi ka. Bebe. Bebe, forgot na, be. Ako ng hair ko talaga. So guys, ayan na, lipay kayo siya, guys. So, thank you for watching. Happy Valentine's Day sa tanan. Flowers. Happy Valentine's Day Happy to all. Valentine's, part. I love you. Love you too. Happy Valentine's.